Mura maghaom kaayo ang ato karong ebanghelyo sa atong gihimo nga eleksyon. Ang magbalantay sa Pilipinas maoning ato karong gipili. Mga addition kay midterman, in addition sa mga magbalantay legislative, sa atong mga executive nga area, sa local, sa gobernador, congressman, sa mayor, konsihal. Mao nang nagpili tarog magbalantay. Kinsa man ning gitawag ni Kristo nga mga tulisan o kawatan, kanang dili kuno moagi sa pultahan. Unsa man ang dili moagi sa pultahan panahos eleksyon? Ibaw mo? Ang mga tikasan, kana bang makalingkod sa posisyon tungod kay nanikas. Sa atorong mga kandidato, wala ba'y mga tikasan? Naawa. Ang common kay natong tikas, kana yung vote buying o kanang dagdag bawas niya karon murag muna giduda-dudahan nga basin o mahitabo gid ni gani sa mga observations na amang gyud ang vote buying gani dili na kinamangay, binarugay na ang vote buying. Ano bang magbarog ba kay maglinya? Nakita na nato sa atong mga mata, why nibadlong, why nagpakabana ambot og ngano niya ang dagdag bawas na asa na nag-accuse ana diha pinaagis atong machine. Mga igsoon, si Kristo nag-warning na nga ang tao nga dili moagi sa pultahan mupatay og mupatibulaag sa mga karnero. So kinisang atong mga opisyal sa gobyerno nga manikas, mupatay o mubungkag natong mga Filipinos. Sa Team Marcos o Team Duterte, hain kaani nila ang naghiusa sa atong mga Filipinos. Team Marcos o Team Duterte. Atong iampo nga ang mulusot unta karon kana gyung muhiusa sa mga Filipino. Munang niingon si Jesus, ako ang pultahan. Kinsa man si Jesus, ang kamatuoran. Matud pa niya, I am the truth. I am the life. Munang kining mga kandidato nga mga pro-life o pro-truth, mauni sila ang atong manluluwas sa atong nasod. Nya kasagaran ra ba aning mga pro-life o pro-truth, dili ra ba nimo daog? No? Ako nahuman akong butar. Ana ko ikuan. Nisayo ko dito sa naraman dia unahan. Di pa kayo daghan, pero nag-anam nagkadaghan. Nag-ampo ko nga, ingon ko nga, karon ang katawhan, gitagaag higayon nga mopili. Mao ni ang pultahan. Naot unta Ginoo nga dili babagan sa yawanon nga mga katawhan ang pultahan. Kaya usahay masirad-an baya sana. Dili makalahos ba ang kanang atong gibutar, dili makalahos ngadto sa final counting. Kay naay gibabag sa machine, posible ba? Naay ibabag sa machine nga counting machine nga program ng daan ug mao na toy mulusot. Ani do naman ay vlog sila si Attorney Glenn Chong nga ang testing dito mating ito yang gimension nga lugar sa Butuan nga naa ditoy ni testing nga ang iyang gibutaran kaning line up sa mayor, pero paggawa sa masin ang resibo sakto igo gyud. Ako sang gi-check up ang resibo karon, ang akong gibutaran tuag gyud nigawa sa resibo, pero pagtan-aw nila dito sa masin, pag-ihap na,
ang iyang resibo, katong iyang resibo nga mao'y naghatag niya og kunuhay pruiba nga ang iyang gisuwat sa balota mao ginigawas. Pagtan-aw nila sa the same receipt number ang giihap sa machine, ang dito nas kontra. Nya iya na sang giusab, tagaan siya og another ballot, testing ballot, number 9 man tog number 10 ang gisulti ni Attorney Glenchong. Ang number 10 iya nagyong gi-overvote niya kay para dili na maihap. Ang mayor mo iyang gi-overvote, duha ka mayor ang iyang gibutaran kay og ma-overvote ka di man na ipon. Nya ang iyang konsihal maura gyapon, murag maura man tingali gyapon to. Pag resulta ko no, gibutangan sa masin nga overvote. So dili siya maihap ang mayor, pero ang konsihal okay ra. Karon kay pag check na sad nila sa actual gyud nga giihap sa masin, wa may overvote dito. Ang kontra ra man gyapon mo unaan ngangan. Nang gahimo sila og gahimo siya og petisyon ngadto sa Comelec. Kadto usa ra to ka machine. Ambot ka og usa ra ba ka machine ang naingon ana kung tinuod sad na siya. Muna magampo ta sa Ginoo kay ang Ginoo gamhanan man gyud. Nga bisan pa tingali mudaog ang dautan kung daghan na kaitang nagampo kitang mga Katoliko dinis Pilipinas, magampo ta alang sa hustisya, kamatuoran o katarungan sa atong kaangayan, sa atong katilingban, ihatag sa Ginoo kay siya may pultahan, ihatag niya basin dili niining paagiha. Kay kining paagiha nga eleksyon posible mang matikas basin iagi sa Ginoo sa laing paagi. Iya na pareha bitaw sa una ang mga kadto mga Israelita di na sila kaagi sa dagat kay Red Sea, mga lumo sila sa dagat, wa na sila iagianan unya kun moatras pud sila sa dagat, atubang sad sila sa mga sundao ni Paraon, mahurot sad sila kamatay kung ilang makig-away sila. Pero ang Ginoo mo inihimugdan, iyang gibuak ang dagat og niagi sila. Ang Ginoo ray makahimo ana. Muna importante kay nato ang pag-ampo. Kay bisan ang mga tikasan mahilis ra na sila pinaagis pag-ampo sa Dios non nga pamaagi. Daghag paagi ang Ginoo, endless, dili siya kanabang dili siya ma-corner nato sa usa lang ka paagi. Ang Pilipinas gimahal nis Ginoo kay niya dinhi ang daghang debosyon, pero kita lang mga Filipinos wa pagyud makaamgo nga naa tay dako kaing treasure nga ang atong tinuod nga magbalantay dili ning mga politicians, dili ning mga inila nga mga partido ang tinuod natong magbalantay ang Ginoo. Muna dangop gid ta ros Ginoo, magampo ta, magpuasa ta aron nga mahimong epektibo ang atong pag-ampo. Ipakita nato sa Ginoo nga muila na gid ta na kunwa siya, wa gid tay mahimo. Lingay mong tupad. Inanisalig ka sa mga politisyan, nanisalig ka, pulos gina sila di kasaligan og way Ginoo. Muna sa atong unang pagbasa, gibutang dinhi nga si Pedro wa na siya mosubay sa gilatid sa ilang mga leaders sa mga Israelita. Matod pa niya, kadtong mga mananap nga giisip natong hugaw, giingnan ko sa Ginoo, ayaw isipang hugaw ang gipili sa Ginoo. Posible nga naataroy mapili nga mga kandidato nga doon na tayo usahay judgment nga hugaw man ni siya, bati man ni siya. Pero kung dili lang yun pinaagig tikas,
kung gipili ginas katawhan, mapuslanon gid na siya. Bisan pag atong tan-awon nga murag hugaw siya og kinabuhi. Kay wa kunoy hugaw basta gipili sa Ginoo. Muna ang question diha, gipili ba ni Ginoo o gipili lang pinaagi sa tikas? O gipili sa mga tao kaning mugawas gyud ang normal nga gibutaran, bahala na kung say rason nganong nibutar ka, nya mahimog yung majority. Amo na gitawag sa Latin nga vox populi vox Dei. Ang tingog sa katawhan mao'y tingog sa Dios. Pero kung gitikas nya nagampo ta, muhimo ang Ginoo sa iyang aksyon kung kinsa gitinuod niyang gipili. Parihan ni Moises, gihinginlan siya dito sa Ehipto kay nasakpan siyang wa na mutuman sa pamalaod sa Ehipto. Nya kay gipili man siya sa Ginoo, nibalik siya sa Ehipto isip leader na sa Ginoo o nagmalampuson siya. Gihinginlan siya kay dili siya dawaton isip leader, anak ni Paraon, gi-reject na siya, pero gibalik siya ngadto aron mahimong leader. Ang Ginoo na nagpili. Muna diri sa atong tubag sa Salmo, sa itong tubag sa Salmo, limot na mo. Ang akong giuhaw sa buhi nga Dios. Unsa may imong giuhawan karon? Kwarta o Ginoo? Muna ato ng paminawon. Kaya nga atong kalag wa ni giuhaw og kwarta, giuhaw gid ni Ginoo. Nya kun ato siyang tagaan og pagampo, pagtinarong, pagpaubos, mugawas gid na ang gahom sa Ginoo. Nya once gani mugawas na nang gahom sa Ginoo, wala nay makapiog ni ana. God will make a way. Muna gawas nga magampo ta, maghinulsol pud ta sa atong mga sala aron ang Ginoo mo'y moayo nato, mo'y mohimo nato nga instrumento sa kalambuan sa atong nasod, kalambuan sa atong pamilya, kalambuan sa atong kalibutan. Padayon tang namalandong sa ebanghelyo nga naghisgot unsay role sa Espiritu Santo sa atong kinabuhi. Gipadala di ay ni ang Espiritu Santo sa Ginoo nganhi nato aron maoy mosulti unsay gustos Ginoo nato. Daghan kayo tag mga katawhan karon nga galisod ba pagkahibaw unsay gyud kabubuton sa Ginoo. Lingi ay mong tupad ing naunsay kabubuton sa Ginoo nimo karong buntaga. Nagisultihan na ka? Wow, way klaro. Yun. Congratulations sa kamaong maminaw o kamaong mosunod sa gusto sa Espiritu Santo. Kay kung kitang tanan, kamao lang kita ana, labi na gid sa atong mga leaders, pagkanindo tapuyan sa kalibutan. Sa inyong tanaw, ang atong mga leaders ros gobyerno din sa Pilipinas, naminaw ba, nagsunod ba sa gisulti sa Espiritu Santo? Inyong paminaw ba? Nagsunod o wa? Kadtong pag-eleksyon nato, atong midterm election, Mayo 12, ang mga namutar, nagsunod ka to sa gisulti sa Espiritu Santo? O sa gitunol sa politiko? Ako bitaw libot-libot ko ron diri sa atong Cebu, ngadto Coast Norte, kay na ako'y appointment kari sa South, Cebu, nganhis ato libot-libot. Daghan na kayrong gipamutang diha sa karsada, gipangbitay ang uban gipang butang yugstan
nga nag-ingon ang mga nidaog, daghang salamat kaninyong tanan sa inyong butangan pagidusay sa inyong gugma og suporta. Nya ang musantok di sa kungunahon na kadtong nakita nako before sa election o during pagais election nga daghan kay diya naghinatagay, naghuot ang mga motor kay mang-claim sila sa ilang dawatonon. Makaingon dayon ko, di ba ka ni usas mga nanghatag ato, no? Nya doon na pa jud kay gat bitaw nga moingon daghang salamat sa inyong gugma og suporta or inyong pagpili kanako. Pangutan ako na imong kaugalingon og wa pa lang gyud mo gihatag ba? Kanang wa gyud gihatag. Doon na kay mo pili nimo. Kana pangutan na kamo mga na-elected og wa lang gyud mo gihatag, igo lang mong nigasto para sa tarpaulin, nigasto mo para sa kananaang mga campaign ninyo, inyong kaon, inyong gasolina, kana lang gyud inyong gigastuhan ba? Kamong nagkuyog-kuyog nga nag-campaign, di lang yun mo manghatag anang mga para inom, para sugal pagani usahay, ug labaw sa tanan kana yung individual gyud nga ilista o nya tagaan. Ug wa lang gyud unta na do na kahay mopili nimo. Mo na ipangutana. Ug mao na ang Holy Spirit musulti na siya nato unsa man mupapili ba ka o dili nya kung di kita maminaw mo nang ma-disappointed na ta mo nang dunay pipilaron nga tension sa transition period sa mga elected o sa mga outgoing sa mga incoming o outgoing labi na sa atong probinsya murag na ay tension naman na social media kamo nalay discovery ana nasay uban nga smooth ra kaayo nga pagkuan ang outgoing nga dili na mo'y napili pag-usab og ang incoming naglamanuhay ra sila mag kiss of peace pa usahay nindot kay tan-aon pero nasay uban nga ning kamot naa pagyapoy gimmick nga himuon pastilan ngano man wa lagi maminaw sa Holy Spirit muna unsa bay rason tungod kay ang atong human reasoning, ang atong human genius o wisdom maumay atong kasagaran gyung sundon. Murag anha ta mo salig ba sa atong human capacity to know. Kani manggong kamatuoran nga tinud-anay gyung kamatuoran mga igsoon dili sayon tugkaron. Okay. Lain na sang lingi sa imong tupad ing nahibaw kas kamatuoran sa imong bana or sa imong asawa gikono ing na kono be ing na nakahibaw jud kas kamatuoran ron anang imong bana or imong asawa boy kamong mga bana nagmata lamog buntag usahay labaw na mo mga asawa ebe kamo kono nahibaw jud mo sa kamatuoran aning inyong pari ron. Ha? Sige pa mo daig-daig, Padorsiano. Ayaw lang tawag balhin, Padorsiano. Kaya ganahan kay minimo. Pero mahibaw mo sa kamatuoran, ambot, di ba ka mo murag nagbugaw og iro? Pawa. Pero ang Ginoo nahibaw sa kamatuoran. Bisag giunsa na tog tabon-tabon, bisag giunsa na tog pamakak, bisag giunsa na to og panindot-nindot ng atong naong diha bisag unsa na lanay atong gipang waxing kanang tabon-tabon anang atong naong ang Ginoo nahibaw sa kamatuoran og mulutaw gina sooner or later gani ang una gyung timaan nga nagsunod tas Espiritu Santo kana gyung kahiusa. Ang Holy Spirit, mga igsoon, kung mulihok na gay na siya, ang una yung epekto, magkahiusa. Nagkahiusa bang ato rong Marcos o Duterte nga mga teams? Unity mo na sila sa una, karon nagkahiusa pa sila? Kusga? Tungod na kay wa na maminaw sa Holy Spirit, ang gipaminaw ang ila ng kaugalingong gusto.
Bungkag yun. Ang inyo rong pamilya, bana o asawa, kumusta man, nagkahiusa pa mo. Wa mo magsigig away. O nagkahiusa mo, naminaw mo sa Holy Spirit. Mo bitan ang dunay kisa tong obispuha, cardinal ba to? Bishop Fulton Sheen ba to? Niingon nga, a family that prays together stays together. Ang pasabot ana, kung magsigi kag paminaw sa Ginoo pinaagi sa Espiritu Santo, di gyud mo magkabuwagay. Pero ngano man nga ang tibuok kalibutan karon ni approve mag divorce bill. Tungod kay wa naman maminaw sa Holy Spirit. Divorce bill. Ni approve pagyod og same-sex union. Ni approve pagyod og abortion legalization. Tungod kay wa na maminaw sa Holy Spirit. Og tungod niining maong paningkamot sa kalibutan aron kunuhay mahimotang malipayon, mahimotang magkahiusa, mahimotang malinawon, mo nang dunay divorce bill, dunay abortion, dunay same-sex union o guban pa, apil pang euthanasia, ana nisakag maayo ang cases of depression o ang suicide. Ngano man, kay ang atong solusyon, human. Wa ta kailas Ginoo nga maoy nagsulti ngan hinato. Og nagsugod na panahon pa nila ni Moises, hangtod gyud karon. Gani sa atong unang pagbasa, si San Pablo naningkamot pagpaila sa ilang gitawag og alang sa Ginoo nga wa namo mailhi. Di ba? Doon na may altar kuno dito, daghan man to silang mga gods and goddesses. Pero pagtanaw ni San Pablo, doon na may usa ka altar dito nga nag-ingon alang sa Ginoo or sa Dios nga wa namo mailhi. Iyang gipasabot, mao ni si Kristo, mao ni ang tinuod nga Ginoo, mao ni ang nagbuhat sa langit ug sa yuta, mao ni naghatag nato sa tanan. Ni ana lang mga tao. Istorya lang yata sunod. Bisag kamo dinhi ingnon ta mo ipalit og slot ang inyong tanang kwarta kay ang Ginoo mohatag ninyo gatusan kapilo nga panalangin. Ana lang mo. Tug ba? Ana. Magsige kog explain ana. Kay nindot man kuna mga igsoon kay giingon ginas Ginoo nga kinsa to unsay imong gihatag ibalik na nako nimo gatusan kapilo. Pero maingon ko nga dunay tambal na ron sa kanser nga aron dili ka mamatay bisag stage 4. Unsa man na? Unsa man na? Dunay makapagwapa o makapagwapo ninyo ang inyong edad mo balik og 16 anyos. Hala, tutok dayon. Lawas nun ra kaayo ta. Lawas nun ra kaayo. Pero ingnon ta mo nga hapit na mo abot kay ang inyong naong tiwasono na. Hoy, simbako. Nilingay mong tupad. Ing na mudawat ka, nakaroon ay katapusan nimo. Ing na kuno. Na mudawat ra ka, nakaroon na ang imong katapusan. Dawat din. Ang Holy Spirit mo na musulti nato. Nya unsaon man pagsulti sa Holy Spirit? Una, diha kung mag-ampo ta. Mutingog yun ang Holy Spirit kung maminaw lang yung kay pagsigigdiktar sa Ginoo ing na Lord speak, your servant is listening. Nya paminaw gyud hilom na ada yun ay magtingog-tingog sa imong hunahuna. Maingon din na pasayloan na ng imong mama. Nganong gadumot man kasi imong mama? Nganong gadumot man kasi imong papa? Nya mo argue din ka, ang sa na akong mama, sige naglatos na ko, bunog ikustanan niya, pinangga kanya mong maguwang. Ano siya? Pasaylo alag kapituan kapito. Ni gagod ana wala lalis ka. Di ba kabantay mo ana? Hantod mo gawas kas Adoration Chapel. Kapoy. Kana kung di jud ka maminaw pero ingnaw, di jud ka bakantihan. Mo na natay Adoration Chapel. Sa misa ampo masani, rosaryo ampo sani. Kadang adoration spend time mga bisag 30 minutes lang. Nya silent lang ba? Silent. Ayaw sa pagyaw-yaw to. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Ayaw.
pakisulti lang niya. Silent. Mo na adoration. Kinsa ninyo dinhi ang magsigig sod sa adoration ta sa kamot? Mo na resulta. Nakahinumdom jud ko nga doon natay sana kanang order gikan sa obispo Cardinal Vidal pamantingal ito nga maghimo gyud og adoration chapel nga naay kung mahimo 24 hours nga i-expose ang Blessed Sacrament aron anha diha ang mga tao magsigi og adoration. Dili lang kaning Blessed Sacrament riskilid naagi adoration i-expose, pero subo lang paminaon kay mura naglabi ang bakante nga oras kaysa naay tao. Ug naa say tao portis ang hinanuka. Pari para bagyon. Pero okay ra nagmatog ka diya basta nagampo ka. Ang ana no? Pwede masatog sa iyang damgo nakigistorya siya sa Ginoo, di ba? Si San Jose. Si San Jose ba? Ana man siya makigistorya sa Ginoo sa iyang damgo. Ana. Mao na okay ra gyud matog mo diha agas pa inyong laway. Ana okay ra gyud. Ato go nang gi-aircon wa mo kay ba air condition na. Nindot kay na diha. Katulgan. Di oy pag-ampo. Ikaduha, mosulti ang Espiritu Santo pinaagi sa imong isig katao. Kanang imong tupad o katong wa dinhi karon mouthpiece na sa Holy Spirit. Hasta ng labing ubos nga tao o labing taas nga tao, dili ra pari madre, tanang tao gamito na sa Holy Spirit. Naagi mga tao nga inigtingog nila mura kag maigking. Ha? Ana. Mao na to ang Holy Spirit. Moingon sila, wa lagi na mag-angay ang badli sa imong kilay. Ha? Ang Holy Spirit ito nisulti nimo. Ayaw patuyang anang pangusab sa imong kilay kay masipyat na hinuon ka. Ana baron. Ano pa man nimo bayri imong utang? Ha? Maigking ka ba? Ang Holy Spirit mo nag-ingon, be truthful to your commitment. Mga na ba? Di ba? Ikaw, sige kag yaw-yaw. Labi na inyong anak, magsige mo yung ikaw, niya mo inyong anak, bad baya na. Kumutong ko na ba, bad ka, kumutong ko na ba, usap ng tubag niya. Ayaw ang Holy Spirit to ni sulti ni mo. Di ba? Nganong imo man na sige hagyaw-yaw si Papa. Ana, ang Holy Spirit na. Tubag ka nagtinarong. Ayaw ina nga, ang animal ka na sa tanan. Ikaw ba? Usaman gisulti Papa ni mo. Ayaw na ana. Ikatulo nga musulti ang Holy Spirit diha sa panghitabo sa atong kinabuhi. Mutingog sa na siya diha. Pinaagi sa mga signs nga iyang ipakita. Panghitabo ba? Nang litan iguli nimo musakit imong tiyan, nya magpa-check up dayon ka. Nya stage 4 colon cancer. Unsa may gisulti sa Holy Spirit? See you soon. Ayaw na pag-struggle. Ayaw na pag-ingon. Hulo. Ginoo. Ayaw na ana. Ingna dayon nga, your will be done on earth as it is in heaven. Awa na. Malinaw na kay ka. Sunod simana. Awa na. Vigil mass na. Kakulikta na sang pare. Awa na. Ano yun? Nindot kayo. Oy, mo struggle magmaayo, magpada pa din letter, daghang letter na kan Brad Dennis atong konsehal dinhi, usama ni sa atong SOAC kanang Social Action Team. Siya na kay magpada pa dir, kaluyin taon mi ang among bill diri sa ospital ni abot nag 300,000, tabangi taon mi pa dir nga makabayad mi nako na galisod magamig bayad sa among 10,000, ari na mahinuos 300,000. Mga inana ba? Ngano man sang ngadto pa man kag ospital, nawa man day kay kwarta. Paabot lang diha kay ug moadto kag ospital, patay gyapon ka. Ug di sa kamo adto, patay gyapon ka. Ang gisulti sa Holy Spirit, acceptance of the truth. It is now the truth. Nana, ako bita igsoong pari, siya ari ako diri kuya kay di ako sa ospital. Pagsod gid nako mao gyud pagdiska sa doktor nga iya ra sang igagaw stage 4 munting ito
pancreatic cancer. Maugi akong nadunggan ba paglingkod na ko sa daplin kay naghinilakay naman sila. Maugi akong nadunggan nga niingon. Ang kuna lang yun, Father, ha? Accept lang yun, Father, nga di na yun ka magdugay. Yan ang doktor niya, iya, igagaw. Oh, dok, gulang yun ko. Isa, angkon lang yun, Father. Still, niya, ikalay sulti sa akong mama, dok. Kaya, di lang ko kasulti. Siya, ako nalay sulti. Pero gahilak sang doktor, nga nagbasa sa result. Bibiling niya ako imong tupad na ikaw kuno'y sultihan ingon ana nga di na ka magdugay. Malipay ka. Pero naasag ko'y na tambungan nga bedridden nga maugi siya ni-discuss na ako, Father, mga at most 10 days na lang ko. Niya ako nang gi-arrange ang akong haya, Father. Pwede ikay mo misa sa last week mass. Last ko nung week mas ba ako ginang ikuan pa dira nako sige pero ako murag gilainan ko ba sige nya buhi pa kay ba sige ako nya misa ug ako yung gituman ako gini misa wa man siya kaabot og 10 days 3 days raman patay man pero nakamisa gyud ko sa iyang last week kinsa ninyo dinhi ang nag-arrange na sa inyong week wala pa. Uy, hinay-hinay na magsuwat. I-arrange na pila ka adlaw. Pila ka adlaw ka magpakuan. Pero ayaw lang sa danyo i-appeal ang kremisyon, ha? Kremisyon. Ato in taong lawas, Temple of the Holy Spirit. Timan na Temple of the Holy Spirit ang atong lawas. Ayaw in taong sunog-sunoga ang temple. Naturally, ibalik lang na siyota. Kanang pag-ingon nga gikan kas abog og sa abog ka mo balik. Ayaw in tao na abog gikan sa makina. Abo naman na. Ang abog pasabot, ibalik ka yuta. Ang yuta mo magbuot o iya bakang himuong yuta or dili. Kaya naman sa mga uncorrupted na mga bodies karon sa mga saintly people. Di ba? Santa Rita o Cassia, o man sa na siya madunot. Saint Teresa man sa tingin ito, o napay daghan, o pa madunot. Nga naman, buot ang yuta. Ipakrimit man noon. Holy Spirit kay gasulti na ayaw. Yung kapadir, magtukod ra ba mong kulumbari? Di ba? Kremisyon na. Dili gidesign na nato sa bones. Bukog ba? Bukog. Pero, og butang sa mo diyag mga urn, okay ra gyapon. Pero ang ato yung primary nga design is bones, remains. Mo nang dako-dagko ng atong lungag. Wa pa lang ma-approve sa disod. Hapit na ma-approve, ha? O nang pwede na mo dito ibutang. Kung ang Holy Spirit magbuot na. So muna mga igsoon, iampo na to, makamaogid ang datang maminaw sa Holy Spirit, kay gisaad ginas Ginoo ni Jesus, ang tanan nga ni anako, mauray iyang isulti ninyo. Ug ang tanan nga ni anako, maurasad ang gikan sa Amahan. Muna ang Ginoo gyud mo'y mosulti nato, pero kinahanglan ka maogitang maminaw.